Happy 20 birthday day. Sa ika 20 nimo nga tuig sa imong adlaw nga natawhan, gusto lang nako nga mahibaluan nimo kung unsa ka namo kamahal ug kaimportante. Bilang imong inahan nga nagtrabaho isip OFW, dili sayon ang pagkahimulag kaninyo. Daghang adlaw ug okasyon nga akong gihandom nga naa ko diha sa imong kideran. Makakita sa imong pahiyom, makagakos kanimo, og makasulti personally kung unsa ko ka-proud nimo. Apan bisan layo ko, ang akong gugma, pag-ampo og suporta kanunay anaa uban kanimo. Day karon nga 20 years old ka na, usa na kini kabag-ong yugto sa imong kinabuhi. Daghan pa ka og pangandoy. Daghan pa ka og mga pagsulay nga imong atubangon. Apan ayaw gayud kalimot nga ang Dios mao ang imong kusog, giya ug kasaligan sa tanang panahon. Padayon sa imong pag-eskwela, ayaw pag-undang sa imong pangandoy. Third year college ka na karon. Ug bisan usahay kapoy, lisod ug murag gusto na nimo mo surrender, hinumdumi kung nganong nagsugod ka. Padayon lang day, ang imong paningkamot karon mahimong dalan padulong sa imong kaugmaon ug ang damgo nga imong gihandom. Ayaw kahadlok kun dili nimo makita ang tibok dalan. Salig sa Ginoo sama sa giingon sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong pagsabot. Sa tanan nimong mga dalan ilhas siya ug siya magatultol sa imong mga agian. Day, akong pangandoy dili lamang nga mahimong successful ka sa imong career, kundi nga mahimong usa ka maayong anak sa Dios. Mapainobsanon, matinud-anon, matinabangon ug adunay kahadlok diha sa Ginoo. Kung ang Dios ang imong unahon, makasalig ko nga siya mismo ang magtultol sa imong kinabuhi. Kung moabot ang panahon nga mapakyas ka, ayaw hunahunaa nga matapos na. Bangon og pagsugod pag-usab kung moabot. Kung adunay mga tawo nga dili mo tuo kanimo, padayon gihapon ug kung kapoy na pahulay apan ayaw gayud pag-undang sa imong pangandoy. Ikan sa imuhang inahan nilayo man sa imong pananaw apan duol kanunay sa pag-ampo. Gusto nako nga mahibaluan nimo nga I'm so proud of you, day. Ang matag sakripisyo nga akong gihimo isip OFW, akong gihimo uban sa gugma alang kanimo ug sa imong kaugmaon. Ang akong kalipay mao ang pagkakita nimo nga nagpadayon, nagtuon, nagdamgo ug nagtubo uban sa Ginoo. Sa imong ika-20 katuig nga adlaw natawhan, akong pag-ampo, Lord, padayon nga panalipdi ang akong anak, hatagi siya og kaalam sa iyang pag-eskwela, kusog sa panahon sa kalisdanan, maayong mga higala ug kasing-kasing nga kanunay magasunod diha kanimo amahan. Giahi siya sa iyang mga desisyon ug dad-a siya sa kaugmaon nga imong giandam alang kaniya. Amen. Happy 20th birthday, nak. Padayon sa imong third year college journey. Study hard, pray harder, and never forget God. I love you so much. Day, bisan layo si mama, na ako kanunay sa imong likod, nagaampo, nagsuporta, ug nagtuo kanimo. May God bless you, guide you, protect you, and fulfill the beautiful purpose He has prepared for your life. Happy 20th birthday, day. I am forever proud to be your mother. I love you always and forever. Happy birthday, day. Ampo lang gid sa kanunay. Wala tay lain gisaligan kundi ang Dios isalig nato ang tanan ngadto sa atong buhi nga Dios. Happy birthday. I love you so much, day. Amping lang gayud diha kanunay. Ayaw gayud kalimot sa pag-ampo, pagtuon ug pagbasa sa iyahang mensahe everyday, day. Dili bisan unsa pa nato kakusgan ang Ginoo
mahuyang gid ta, pero ang Ginoo dili gayud makabsan og kusog. Mo na nga ang atong kusog dili gikan sa atong kaugalingon, kundi dili gikan ra gayud sa atong buhi nga Dios. Busa isalig nato ang tanan ngadto kaniya, ang tanan natong mga pagsulay, mga problema nga moabot sa atong kinabuhi. Ayaw gayud kalimot sa pag-ampo kanunay sa atong buhi nga Dios. Usbon ko, happy 20th birthday kanimo day. I love you.